Di na to malikayan nga dunay mga panahon nga gusto na tong dali-dalion ang atoang pagabuhaton. Ug ang resulta, malamo-lamo, daghang palpak. Muna nga nigawas ng linya nga sa tamang panahon. Pero kanus ang magyud ng saktong panahon nga atong pagahuwaton. Mga ka-dear friends, kini na usabon yung ubos nga lagad nga si Papa Joe karong adlaw, lain na sad nga istorya nga atong tagaan og kinabuhi diri sa tong YouTube channel, ang Dear Papa Joe Stories. And kung bago pa lang ka diri, ay kalimot sa pag-subscribe para makatabang ka nga mo grow pa ang ato ang channel. And of course, click na lang po sa notification button para ma-notify mo sa mga bagong istorya nga atong idalit kaninyo. And of course, mga nangita sa mga daan atong mga istorya, naasa ta sa Katabi with Ate Gems. Click and subscribe also. And kung ginahamo mo pada sa inyong kagulingong suwat, ay lamog kaikog, pwede nyo ipadangat sa papajoesuperb@gmail.com or check the video description below para maklaro gud ninyo ang ato ang email ad kung asa ninyo mapada ang inyong istorya. Shout out sa tanan natong mga kaigsunan all over the world. Daghang salamat kayo sa inyong pagsuporta. And please share and also ipanabi sa to ang mga kaigsunan labi na sa mga Visayan speaking people nga napuyo all over the world. So dito maglangay og aniya na ang atong istorya karong adlaw. Diri lang sa Dear Papa Joe Stories. Mga istorya sa kinabuhi sa atong mga kaigsuonan nga naghatag og inspirasyon, leksyon ug gugma. Diri lang sa Dear Papa Joe Stories. Mga istorya sa kinabuhi sa atong mga kaigsuonan nga naghatag og inspirasyon, leksyon ug gugma. Diri lang sa Dear Papa Joe Stories. Kining istorya pinada sa atong igsuon nga si Bong. Dear Papa Joe, kumusta? Mayong adlaw nimo sa mga listeners, viewers, and followers nimo dinhi sa imong YouTube channel. Tawagan ako sa pangalan nga Bong, usa ka silent followers sa imong mga programa sa radyo o sa YouTube. I don't know saan ako pagsugod but based sa mga letter senders nga ako ang nadungog, mag-start na lang pug ko niyatong gamay pa ko. Like, during the times nga nakamatngon kong buot nga why pamilya. Usa ko ka bata nga libod suroy sa mga syudad sa Mindanao. Kundin ako lang sang itago ug unsang lungsura ug lugara for privacy reasons sa mga characters involved sad sa ako ang istorya. Ang lugar nga ako namatunan o namatan ug buot kay usa ka gamay nga syudad pero dili kayo established. Kumbaga kung ikumpara nimo sa Cebu City, murag lungsod lang ang amoa. Pero maoy ako nadak-an. Di ako nabuhi ug nakat-on sa mga pasikot-sikot sa kinabuhi. Kauban ako kung igagaw nga si Ben nga mag-uwang na ako og 5 years. Dili gyud mi kadugo pero ang among trato sa sagusa kay by blood gyud. Blood related mao nga agaw ang among tinawganay sa usag-usa. Sa wa pa nako naila-ila si agaw Ben, bisan asa lang ko nga nanglimos unya ug asa kong maabtan og tingkatug didto na lang pug kumuhigda. Mga 11 years old na ko niya tong nakaila nako si agaw Ben. Nga sama nako libod suroy pod. Pero mas maayo ang iyang pagkabutang kay naa siya trabaho sa usa ka gamay nga factory sa mga tsinelas. Ang factory gipanag-iya sa usa ka negosyante nga tawagon lang natog si Mr. Bugoy. Saya pa lang pangan daan na Bugoy na kayo kay di ni siya buutan nga pagkatao, maro, isog, strikto, tihik ug laog. Wala na ipipila ka mga words nga nag-describe sa pagkatao ni Mr. Bugoy. Ang iyang trabahante kay puros mga minor de edad. Sama kang agaw Ben nga 16 anyos pa lang niyanto. Ug ako
11 anyos pa. Kapila na pud gi-raid ang iyang factory kay nahibaw-an naman nga mga bata ang iyang mga trabahante. Pero ambot ba nga masirarag pila ka adlaw pero maabli ra pud dayon kay naa siya mga koneksyon nga iya ra pud natagan og under the table. Okay naman po din noon kay bisan pa og matawag nga dili legal ang iyang pamaagi pero naka-benefit ning mga bata nga kasagaran mga libot suroy. Pero mo lagi na gamay kay sweldo. Ug kuwang nila nga di mi sweldoan kay syempre mga bata baya mi ug di makareklamo kay di man pumiganahan nga mag-close kay wala na mi panginabuhi. Kaming tanang mga trabahante ni Mr. Bugoy wala mi nag-eskwela. Sama nako nga wa nakatunob og eskwelahan pero kamaw ko mubasa og ABCD. O mga numbers kay nitong 8 years old ko. Dahil mga grupo sa mga misyonaryo nga niya na sa mong lugar para magtudlo sa mga bata nga interesado nga makamao. Sa kadaghan na mong mga libot suroy, tulo ra mi kabuok ang mo-attend sa klase. Ako, si Jill, ug si Boy. Dito ko nakadiscover nga maayo kog math. Kay gitudluan man mi og basic nga plus ug minus. Mga usa ka tuig gid mi nga nag-attend sa klase. Pero after adto, kay nabalhin na pud sila og laing lugar, unya wa na poy nitudlo namo. Si Jill pareho na kog edad. Medyo cute nga pagkabata ug mosamot siya pagka-cute kung katubang ko niya. Muni na obserbahan sa niya gawben. Musidlak ko no ang mga mata ni Jill kung makakita nako. Pareho pod nako nga wa mag-eskwela og proper nga eskwelahan si Jill. Pero mas maayo siya kay naman siya pamilya. Naman siya mga ginikanan. Pero pobre lang pud kayo. Ug nagbuyo ra pud so sa kabarong-barong nga hinimo sa mga tagpi-tagpi nga karton ug scene nga gitukod daplin sa karsada. Usa ka adlaw niya na nagtulo-tulo ang mga luha ni Jill nga nisaka sa among gipuy-an ni Agaw Ben. By the way, ang among gipuy-anan ni Agaw Ben kayo sa ka-old nga building nga kamera ang nakahibaw asa musud kung anay tao. Nami secret door para sa mga abandon nga bodega nga gamay ra gid kayo. Igo ra mi masuduhan ni Agaw Ben. Wa gyud nakibaw nga didto mi magtulganan. Kay among timingon nga way makakita namo, inigsud ug gawas namo. Nakaibaw si Jill sa mong sekretong lungga ug sa kadlaw niya to kalit lang siya nga nisud yang padung naon tami mga tuog ni Agaw Ben. Bung, paskwilahon ko sa kong tiya. Matod pa ni Jill unya ni hilak. Unya, unsa may gikagulan nimo nga kanindot ana? Tubag ko pa nga to niya. Sa Manila man ko paskwilahon sa kong tiya. Matod pa ni Jill. Unya, unsa may naaana? Nganong hilak-hilak man ka? Tubag ko pa. Si Agaw Ben na ang nagpatulog-tulog na di ay nga naa sa kong tupad ang ditubag. Ay, mingaw na siya diri, mingaw siyang bong, matod pa ni Agaw Ben. Si mingaw ni bong ba, dili uy, sige adto na ko uy, matod pa ni Jill. Dungan siya paglakaw nga pinabundak ang tiil. Human ito, wa na ko makita kang Jill. Nawara pod sa kong nahuna kung naunsa na siya, kay busy man kayo ko sa kong mga diskarte sa kinabuhi. Nagtrabaho gyapon ko sa factory sa tsinilasan ni Mr. Bugoy. Unya sa kong free time, mamaligya kong tsinilas sa dahan. Usa kay gayon niyan to dunay giukay si Agaw Ben ilawom sa sako. Tapad sa mga hidaanan, ug nakuratan na lang ko. Kaya mga tsinilas nga pamilyar kayo nako ang akong nakitaan sud sa sako, Papa Joe. Mura lagi ni og mga tsinilas sa factory. Nganong daghan magkikag tinaguan gaw? Pangutana ko pa niya. Ay lang pangutana bong uy, ibaligya ni ugma kay ang halin ani atong tigumon para sa imong pag-eskwela. Matod pa niya. Unsa? Ako mo eskwela di ko eh. Wako'y plano ng eskwela-eskwela oy. Tubag ko pa. Pero gitubag na pug ko niya nga. Nasulti ra na ni mo bong nga dili ka. Kay wa man kay kwarta. Kay bawa ko ni mo eh, sa una pa nga interesado kay ka nga mo eskwela. Di pa uwahi ang tanan, kay bata pa ka. Basta, di lagi gyud ko. Kung gusto ka, ikala eskwela. Matod ko pa niya. Pero nitubag po siya nako nga tiguwang na kuno kayo siya nga magsugod sa uno. Ako kuno mo'y angay nga muskwela.
Pero gaw, dili dita makasala ani nga kinawat man nimo sa factory kung masakpan tang Mr. Bugoy patay gyud ta. Matod ko pa. Magpahibalo po di ta. Siyempre dili. Og kabahin sa gaba. Ayaw na guna na ug doon na may angay magabaan. Si Mr. Bugoy ra kay ang atong sweldo porting gamaya. Kuwang na lang ganit na nga thank you niya. Nagsalig lang nga di ta kareklamo. May point po si Agaw Ben. Sumoto pag-abot sa adlang Domingo, ipasan ako ang sako sa mga tsinilas ug gisuroy nako sa dalan. Special offer kay barato na kayo. Halos katunga sa original nga presyo. Daga malit kay syempre barato man kayo. Hurot gyud ang halos katunga sa sako nga tsinilas niyatong adlaw. Kadto ko nakagunit og pinadakong kantidad sa kwarta sa tibuok nang kinabuhi. Wa na mo gastuhan ni Agaw Ben ang kwarta kay matud palagi niya. Para kuno to sa ko ang pag-eskwela. Mao na to ang buhaton ni Agaw Ben. Magpalusot siya chinilas, kung giyunsan niya pagdiskarte nga nung makagawas ang chinilas, nga wa mahibaw siya rin nasayod, Papa Joe. Basta kung mudaghan ang chinilas nga iyang kinawat, kay ako ding isuroy ug ipamaligya. Nakatigom gumibali og 5,000 kapin. Malipayon ko nga niabot sa kung unahuna nga sakto si Agaw Ben. Basin og mahatagan og katumanan ng akong damgo nga maka-eskwela. Kaila gyud kayo siya nako. Bisan og sige siya sulti niya nga wa na ko o magsiyog sulti niya nga wa na ko interes sa pag-eskwela pero sud sa kong kasing-kasing ganahan ba ako nga makahuman og eskwela kay gusto ko nga mahimong negosyante sama ni Mr. Bugoy. Usa ka adlang Domingo niyanto nagpas-an na pugog tunga sa sako nga tsinilas. Siyog lakaw-lakaw sa daan dungan sa kong pagsyagit og tsinilas. Palit mong tsinilas, barato na ligon pa. Bisan og asal lang kumabot og panuroy sa akong tinda nga tsinilas. Usa ka tindahan akong gihatagan og special offer. Gihatagan ako og dakong discount basta pakyawon niya ang akong tinda. Usaon nga gikapoy na magyud kay ko og kauwanon pagyud niya tong taknaa. Nalipay kay ko kay buutan kayo ang tagiya sa sari-sari store. Iyang gipakyaw nga akong mga tsinilas. Nagluksok-luksok ko sa kalipay nga naglakaw pabalik sa mong gipuy-an ni Agaw Ben. Kay sold out na ang akong paninda. Pero, nakuratan na lang ko diyang nakabati ko kusog kayong syagit nga nagtawag sa akong pangan. Paglingi pa nako si Mr. Bugoy nga nagbitbit og usa ka parisan nga tsinilas sa akong gibaligyaan nga tindahan. Hoy Bong! Marika na kung bata ka. Ako malagi ni mga tsinilas ay mong gipamaligya. Kawatan kang bata ka, ipapriso giti ka. Syagit pa ni Mr. Bugoy nako. Puerting kuyawan nako. Nidagan ko pero iya yu kong gigukod. Naginukdanay ming duha si Mr. Bugoy. Bata pa tinood ko pero kulang mo ko sa vitamina. Mao nga hinayon kong lihok. Wa ako magdahom nga bisan og idaranas si Mr. Bugoy kusog pa man day gyapon kay siya mudagan. Wa ako lingi-lingi nga nagdagan bisan og asan lang ko maabot pero sa akong likod naa si Mr. Bugoy. Sigig panawag sa akong pangan. Bisan unsan lay ingan nako, kawatan, tulisan, iya ko kumpatyon basta maapsan ko niya. Nagpasikot-sikot ko sa mga gagmayng tindahan ug naluyan akong dinagan. Gisamutan pa gyud. Dihang nibundak ang kusog nga uwan. Nabasa na kay ko. Sa akong pagtuo nga muundang ragukod si Mr. Bugoy nako kay nag-uwan. Pero wala. Padayon siya gukod nako. Happy na dyan ko naabti ni Mr. Bugoy kay diha naman ko sa corner nga paril nga habog kaayo. Isuwayan ako kat-kat ang paril pero tungod sa kadangog, sa tubig, sa uwan, mas slide ragyapon ko paubos. Purti na kong hadluka kay nakita na nako si Mr. Bugoy sa layo nga naglakaw paingon sa kong nemutangan. Wa na ko'y mahimo pa. Magpadakop na lang ko. Nakadagog og laing tingog nga nagpanawag sa kong pangahan. Bung, ali dari! Matod pa sa tingog nga nagpanawag nako. Dili kay nako maklaro kung asa nagikan ang tingog kay lagi kusog kayo ang bunok sa uwan. Hangtod nakita kog kamot nga nagkaway-kaway sa buslot nga paril. Sa may ubos nga bahin nga dunay buak ug mo'y nakita nako ang mga kamot nga nagkaway-kaway. Lusot diri Bong, matod pa sa tingog. Dili ko sigurado ug maigo ba ko sa lungag. Pero ako lang gyapon gisuwayan og lusot ang akong lawas ug tuod man. Sakto ra gyud kayo. Kay niwang o gamay nga akong lawas nga naigo ra sa lungag. Timing nga naabot si Mr. Bugoy ug nakalusot nako sa likod sa paril. Di na siya makaapas nako. Kay tambok baya siya lawas. Di siya maigo sa lungag. Anda ko nung kasyak sa akong nakitaan ang tingog nga nagpanawag nako.
Ang kamot nga nakaway-kaway nako, ang batang babae nga mo'y nitabang nako, way lain, kundi si Jill, Papa Joe. Dali bong, palayo ta diri sa dili pa makalipot si Mr. Bugoy ug maabtan na pug ka, matud pa ni Jill. Among gisungasong ang kusog kayo nga uwan, nanagan mi kusog ug dito mi napunta sa ilang gamay nga barong-barong. Wala kadumdum si Mr. Bugoy diri pero kadumdum ra ba siya sa imong gipuy-an? Matud pa ni Jill nga mabalakon kayo sa akong kahimtang. Wa na po ko masayod sa akong buhaton. Nahadlo kay ko unsay may tabo nako. Di na ko makabalik sa trabaho. Kusog gihapon ang uwan diyang niabot si Agaw Ben nga basapod kayo. Bung, mo surrender ta. Ako'y angkon sa tanan. Ako may nangawat, dili man ikaw. Ako'y angay manubag ani. Matod pa ni Agaw Ben nga luoy kay naong nga nagkurkurug sa katugnaw. Ayaw gaw, ang nibawaan ni Mr. Bugoy nga ako'y nangawat. Ipadayon na lang ni nato iyang pagtuo. Magpalayo ko dinhi. Unya ikaw padayon lang trabaho sa factory. O ginawat pa nga, di ka mangawat kay pati man gyud dining buhata gud. Bisan og laksot pa og batasan si Mr. Bugoy, pero sayop man gyapon ni mangawat agud. Mao na nagabaan na ta. Matod ko pa nga to niya. Unya kung mulakaw ka, asa man sa kamuan to? Pangutana pa ni Agaw Ben. Pangitaon na akong kagalingon gaw. Pag-joke ko pa, tubag nga to niya. Bitaw gaw, dugay naman ko nagplano nga mulakaw. Muna siguro ni ang saktong higayon. Ako na'y bahala na ako. Magpalayo ko o di ko magpakita din kung di ko mo asinso. Matod ko pa, nga to niya. 20 years later, Papa Joe, pagkadaghan sa mga pangitabo. Dako na kay kausaban. Papa Joe, paglabay sa 20 katuig, makaingon ako sa akong kagalingon nga okay na. Doon na ako'y na-achieve. Although dili tanan or dili gyud ang akong gidamgo nga makahuman, kaysa tinuod lang, di gyud siguro para sa kuha ang makatapos og eskwela. Mo nagingon nila nga linya-linya ra gyud sa kinabuhi. Pero dako nung kalipay nga makaingon ko nga ako gyud nga na-accomplish ang gisaad nako kang Agaw Ben sa adlaw sa akong pagsibat sa mua nga ako siyang balikan kung moasenso ko. Yes, Papa John, ibalik ko sa lugar nga among nadak-an ni Agaw Ben. O pag-abot na ko dito, dako na sa kausaban kay wala na ang factory ni Mr. Bugoy. Pero akong kababata, diha lang gihapon. Labi na, si Agaw Ben. Pila na may istorya, nadala na ko si Agaw Ben sa lugar kung diin ko nga ni settle down. Siya'y akong sinaligan sa akong gagmay nga negosyo nga bugasan. Doon na ko tindahan o nga nagmaligya og mga bugas, mais, tahop ug mga feeds. Dili ko matawag og dato, pero makaingon ko sa akong galingon nga fulfilled na ko. Wa ako magdahom nga makabaton ko og negosyo nga ako agyon. O katong tanan, utang nako sa babae nga maoy gihigugma sa tibok na akong kinabuhi nga way lain si Jill. Kung dili gani busy sa tindahan, maghinuktok dayon ko og magunahuna kang Jill. Gaw, na ako'y nabalitaan ba nga nagbuwag na kuno si Jill og iyang bana. Kalit ko napugwat sa kong lawom nga ginahuna. Si Agaw Ben di ay ang nitingog sa kong likod. Ha? Di mo ka nang balita, Agaw? Tubag ko pa. Ay sa Facebook, nag-friend request man ako iyang igsuon. Nangumusta po ko niya o nibalita nga buwag na si Jill og iyang bana. Lupig yun ko sa kong igagaw nga si Ben. Kay smartphone gyud ang iyang cellphone para maka-Facebook o YouTube siya. Samtang ako, wa ko interest anong mga social media. Pangwarta ra gyud pirmi ang naa sa akong cellphone. Keypad pa gyud. May na lang kay nakanuna og eskwela ko og al si Agaw Ben. Niya tungwaan ako, mao nga nakat-on siya suwat og basa. Unsaon na lang niya pag Facebook o YouTube og di siya ka mao mobasa. More say iyang kalingawan kay wala man pud siya magminyo, kay wa siya plano nga magminyo. Tungod sa gibalita ni Agaw Ben nako napugos ko og palit og smartphone para maka-internet. Siya pa'y nagtudlo na kung saan paghimo og account sa Facebook. Usaray akong tumong ang makita sa profile ni Jill. Ug tuod man, nakahimo na kong Facebook ug na-search na nako ang pangalan ni Jill. Murag dunay nilatay nga kuryente sa kong kalawasan pagkakita nako sa profile photo ni Jill. Nanumbalik sa kong nahuna mga pangitabo 20 years ago. Niya itong nisibat ko sa kahadlok nako kang Mr. Bugoy. Si Jill mismo ang nisuggest
nga pakuyugon ko niya ining balik niya sa Manila. Ugtod man, nikuyog ko kang Jill sa Tondo, Manila. Ang tiyo ug tiya ni Jill parehong trabahante so sa dakong tindahan sa mga bugas, feeds ug tanang agri-vet supplies. Si Jill po nagtrabaho sa mga tindahan kung wa siya klase. Si Jill po nanihangyo sa ilang amo nga pasudlong kong trabaho sa tindahan. May na lang kay gidawat ko isip budigero, kargador. Sugo-sugoon bisag unsa na lang. Libre kaon. Dito, way limit sa kaon. Mao nga akong ipahimuslan nga mukaon gyud og taman kay kapoy baya kayo ang trabaho. Nadugay na akong trabaho dito, nakamasol na ko og nitaas ko og nidako nga akong lawas kay kumpleto sa kaon. Unya sige pas-an og sinakong bugas ug mga feeds. Stayan ko dito sama nila ni Jill ug sa ubang mga trabahante. Di amin nagkasuod pagtama ni Jill. Kay kada adlaw na ko siya makitaan o kada adlaw na bantayan nako ang kausaban siyang nilihukan o sa iyang panagway. Iniglakaw ni Jill paingon sa eskwelahan nga naka-uniform bation kog kaibog. Hangtod sa kadlaw niya na nakahukom ko nga magpa-enroll sa night school. Bahalang magsugod kog pinakaubos. Bahalang magsugod ko o grade 1. Unsaon man nako pag-abot sa ibabaw kung di ko magsugod sa ubos. Nakatawa ko sa kagalingon sa kaimposible sa kong damgo nga gustong kabuton. Niskwela ko, Papa Joe, kaya nagtuko nga mao kini ang pundasyon para mo bagay ko kang Jill. Gusto ko nga mas-successful inigabot niya ng panahon na. Panguyaban na ako si Jill o pakaslan. Tungod kang Jill, nga nung naningkamot ko nga muangat ang level sa akong pagkatao. Nag-antos ko sa kakapoy. Gikan ko nga mo duty sa tindahan, muskwela ko, bisan og pagpuerting lisura sa klase. Except sa math. Yes, Papa Joe. Sa math ragyod ko maayo. Murag automatic nga masuda yun sa kong utok ang mga leksyon basta math. Basta plus ug minus lang, di na ko maginahanglan pag calculator or papel or ballpen. Kaya na kong isolve na gamit lang ang akong hunahuna. Malipayon kay ko diyan nakagraduate ko grade 6. Way nasayod nga ni eskwela ko. Si Jill ra ang akong gustong sultian. Ako siyang giingnan nga siya ang akong patambungon sa akong elementary graduation. Tikasan kay kabungoy ni eskwela day ka. Walay ka nagsulti na ko ana. Matod pa ni Jill nga excited kayo na kaibaw nga mo graduate na ko. Ay mauwa mo ko kay mawalang yapon sulti-sulti ko nimo niya. Di ra ko kalahutay. Suway-suway ram gitong ako. Good niya. Nakahuman man. Mo nga gusto ko nga ikaw ang escort na ako sa graduation. Matod ko pa nga to niya. Okay kaayo kanus ama na. Pangutana pa ni Jill. Isulti na ko ang date o time sa akong graduation. Pero nakita na ko ang pagkausap sa naong ni Jill nga medyo nag-uol. Dungan man ita graduation bong, mo graduate man po ko ana nga date. Matod pa niya. High school siya o ako elementary, Papa Joe. Di pahiyom ko og ningon nga, okay ra oy. Congrats nimo ha sa imong graduation ay kabalaka na ako. Okay ra ko. Natol pagyud nga pareho mi graduation si Jill, Papa Joe. Nakitan pa nako siya nga gwapa kaayo siya sa iyang mga sinina o sa iyang sinina samtang nagbitbit sa iyang tuga. Sigurado ka nga okay ra ka nga ikaw ra ang nasa mong graduation? Mabalakon pa ang pangutanan ni Jill din ako. Uy, ayaw lagi kabalakan nako. Lakaw na, kaya nagpaabot to imong tiyo og tiya. Congratulations ha. Matod ko pa nga niya. Wa ko kapanagang siyang tubag nako. Nikiss siya sa kong aping uningon nga, congrats po nimo bong ha, mag-celebrate taon niya. Matod pa ni Jill. Wa ko ni paso sa graduation, Papa Joe. Nagpaabot ko kang Jill kung naso siya maabot, gikan sa graduation. Gabi na nga naabot silang si Jill, ako siyang gitagbo o gihatag ang akong gift niya nga kwintas. Fake ra na ha, magtigong ko sunod sa mong graduation sa college kay tinuod na gyud nga gold akong ihatag nimo. Matod ko pa. Nagpasalamat si Jill, Papa Joe, sa akong gift niya. Nangumusta siya sa akong graduation ug ako siyang itubag nga okay ra. Wa ko motugan niya nga wa ko ni paso. Mag-ilis ko bong ha, paabot ako din kay mag-celebrate ta. Matod pa niya. Pagawas ni Jill, nag-t-shirt ug pajama na kini ug dako kay smile nga niduol nako. Dating gawi. Matod pa niya nako. Ang isulti niyan dating gawi, kay ang amo ang naandang buhaton kung doon na may free time, mamalit og balot o Pinoy sa kanto. Parisan og Royal True Orange, unya musaka sa ibabaw sa top ug adtumi magstoryanay sa among mga damgo, Papa Joe. Niya to hingayuna usara kabutang ang klaro nako, Papa Joe.
Kana mao nga love kay nako si Jill. Pero di ko makasulti niya sa ako ang feelings. Kay para nako, wakoy angay manguyab og sama niya. Unsa may akong ika-offer niya, wakoy kwarta. Kargador ako, siya kay mag-college na. Samtang ako, mao pa'y pag-graduate og elementary. Nakayon kong imposible nga magkami si Jill. Nisamot ang pagkawala sa akong paglaom diyang usa ka adlaw niya na giingnan mi sa tagiya sa tindahan nga ibaligya na ang yuta nga gitukuran sa ilang tindahan kay naa ako ni negosyante nga mopalit para tukuran og building. Dako kunog offer mo nga ilang ibaligya adton lang kuno sila mamuyo sa Amerika. Dito na itabo nga nagkabuwag na ni Jill. Siya ni kuyog siyang tiyo og tiyak. Samtang ako, wa pa ko masayod asa ko moadto. Wa ko nabahuan nga lugar nga kapaulian gawa sa lugar nga among nadak-an ni Agaw Ben. Pero di man ko pwede mo balik dito. Kay mapatyan ko ni Mr. Bugoy. Kuyog na lang nako bung muli kong probinsya. Matod pa ni Donald nga kauban pod nako nga trabahante sa tindahan. Sumato pa pa ni kuyo ko ni Donald sa ilang probinsya sa Sugbo. Kaming duha ang naka-idea nga nung dili naman lang mi magtukod og among negosyo para pareho ang among trabaho. Kargadora tuod mi, pero sweet to mi sa mga pasikot-sikot sa negosyo. Doon ako'y natigom, o doon ako'y natigom si Donald. Nagkumbuya mi sa puhunan. Nagsugod lang mi og tinda sa balay nilang Donald, hangtod nga nakita mi pwesto sa merkado. Hangtod nga ni dako, og nanag yun ang among kaugalingon nga 2-story building. Ang among sakinan, nagsugod sa second-hand nga multicab, nga mo'y among gamiton pag deliver. Karon, nana ko'y pick up kaluoy sa Ginoo. Nana po ko'y akong balay, pero way asawa. Mao na nimong gipaabot gaw nga masinggol og balik si Jill. Nangising-ngisi pa og sulti si Agaw Ben nako samtang nagsig-scroll sa profile ni Jill. Wa na ko naglangay ug ako siyang gichatan. Jill, ako ni si Bong. Kaila pa ka nako? Chat ko pa niya. Dali na po kayo siya nakareply nga, siyempre, oy, kaila pagod. Wa na ko ilaing kailang Bong sa kung tibok kinabuhi. Ikaw ragyod. Tungod kaya di mo ko ganahan mag-type-type, Papa Joe, kay langay kayo. Mas gusto na kong tawag mo nga ako siyang gitawagan. Sa iyahang gihatag nga cellphone number. Old school yun kaya ko nga pagkatao kay di ko ganahan og modern. Nga ka na mag-chat-chat o video call. Gusto ko nga tawag lang sa teleponog yun. So kanito magtawaganay na ni Jill o magstorya sa kinabuhi labi na sa panagbuwag niya siyang bana. Napa siyang Manila, kauban ng usa ka anak pero wa ko ni suporta iyang bana. Nagunahon na ko unsahan ako pagsulti kang Jill ang akong gibati nga to niya. Kalisod gyud ay kung love nimo ang usa ka tawo. Dili ko ka mao mo sulti. Kung unsa ko ka maayo mo sales talk sa akong mga suki sa bugas, mao pud katurpin ako ngadto kang Jill nga akong kaistorya. Og di ka mosulti ni Jill, gaw ako sulti niya bi. Matod pa niya Agaw Ben. Ayaw mauwaw ta. Dali ko pang tubag. Gusto pa magidugay-dugayan ni mo, higayon naman yun ni. Magpaabot pa kaglang lalaki na po na makaunan ni mo. Wa ka ni tagam sa una nga, wa ni mo panguyabi si Jill. Nya, lain na nuy ng uyab. Iyaw-yaw pa ni Agaw Ben nako. Sumato pa dyan pagkaugma. Sayo ko nanawag sa telepono ni Jill. Jill, pasiuna ko pa kay murag niuk-uk na po ang akong dila, Papa Joe. Diya si Jill sa pikas linya na minaw nako nga wa makatingog. Jill, I love you. Orag ito ang nasulti niya. Wala na pasikali kay maoy na dilitsog bukas akong baba. Nadugog na ko nga ni katawa sa pikas linya si Jill. Kay bawa na ko anabong, uy, dugay na. Sa una pa, niya itong mga bata pa ta. Si paabot ni manguyab ka nako pero wa man yun. But now, I'm glad nga nisulti na gyud ka nako. Matod pa ni Jill. Sorry Jill, bitaw. Nganong basta diha nimo mauwaw magyug ko. Dugay na kay ni nako gitaguan akong feelings nimo. Hangtod nga nabalitaan na lang nako nga nagminyo na ka. Pwerte na kong guula og ni promise ko nga di na lang sa ko magminyo eh. Og dili man gani ikaw nga akong maasawa. Pabuton ti ka og mabiyuda. Matod ko pa nga murag bata nga niangkon kang Jill sa akong pagbati dito niya. Bong, di pa man ko biyuda, buhi pa kong bana. Tubag pa ni Jill. Pero wala naman mo, buwag man mo. Pareho ra na Jill. Dili na ko isag payan nga naminyo ka sa lain og nakay anak. Bisan og 12 pa ka buok, ako nang buhion. Matod ko pa.
Human sa panag-istorya sa phone ni Jill, niadto dayon ko og ticketing office sa among lungsod para mopalit og ticket sa eroplano. Paingon sa Manila. At tuon ako si Jill para personal nga pangayuon ang iyang mga kamot. So pa ko niadto sa airport, nihapit sa kong jewelry store para magpalit og singsing og kwintas. Amo nang gisabutan ni Jill nga tagbuon ko niya sa airport ug pagtupag yun sa eroplano sa may arrival, diha ang babae nga mo'y tanan para nako, Papa Joe. Okay rag tawgon ko ninyo corny or OA or sobra kapatay sa babae. Yes, mo na ako. Ang akong tibuok kinabuhi, si Jill ra ang akong gihigugma. Diha, nagkaduol na nako si Jill, nakabantay ko sa kwintas nga iyang gisuot. Di ko makatuo nga hangtod niya itong tuiga, iya pang gitaguan ang fake nga kwintas nga pinalit nako sa Divisoria. Abinaw gilabay na nimo, matod ko pa nga to kang Jill. Dungan sa pagtangtang sa fake nga kwintas para ilisan ako genuine nga gold. Genuine sama sa akong gugma nga to niya, Papa Joe. Niya tumoy gayon na gisuot nako sa iyang tudlo ang gold nga singsing. Nakibaw ko nga di siya pwedeng kaslon kay kasal na siya sa iyang ex-husband. Jill, sa una niya tong free pa ka. Tungod sa akong katurpi, napasagdan nako nga nawala ka nako. Uwa ko muhimo og move para sa akong feelings nimo. Pero gihatagan og kaduhang chance sa kagayunan nga maako ta ka. This time, forever na ni. Diba? Naka-in-English ko, Papa Joe. Sa laing ako pod nga na-realize nga usahay na ibutang nga di ni mo maangkon diha-diha dayon. Kaya di gyapon maglast kung imong ipugos o basig og mawa na gyapon. Sa among love story ni Jill, kung ako pa siyang gipanguyaban niya itong bata pa mi nga pobre pa kayo ko o walang-wala gyud basin og magbuwag ra pod mi sama sa gyapon. Gituyo gyud siguro sa kayunan nga magpaabot pa kog pila ka mga katuigan ug sakto pod nga doon na ako ikasarang sa kinabuhi. Mapaskwela ang iyang anak ug mahatagan na ako siyang gusto. Sa pagkakaroon, Papa Joe, di amin namuyo so sa kaprobinsya sa Cebu, kauban ang anak ni Jill. Muna gingon sa panultihon nga bisag unsa kataas ang prosesyon sa simbahan ra gyapon padong. Murag kami si Jill. Daghang salamat, Papa Joe, and happy Valentine's Day. Belated na. Imo magtatampo, Bong. Mga istorya sa